aga? Di, Naka-screw na sa screw sa likod. Pwede na kaya magtutubras. Pwede na kami matulog. Wala matao dagkuan kay naglisod siya sa iyang barina. Naputol yung drill bits. Katong, ay dahil ang gabi ako. Naglisod diri sa bangag na ng kuan. Baga may ng tiles na. Idulot pa sa simento. Salamat kay Mambi. Gwapa na kay Mambi. Oh, sus. Samot nagmataod na tong Shower. Oh, nga naman. Wala yung nanay sa. Bulanteng. Wala. Inuan na. Bulanteng ha? Wala. Ano mo ginido? Ano gaaway niyo ha? Masa man yung yawayan ha? Away niyo yung mga uyab ha? Ha? Di yung uyab nga ha? Dili. Guwapa kayo ni sa basta ganahan jud ko ato, nagmahay jud ko ato niya. Mahay jud. Oo, apil-apilon ra pa jud ko nimo. Apil-apilon jud ko nimo ha? So niabot na pud agkuan hater. Ang good may importanteng video ang taman. Pas pasipod kayo. Ito kong galod to. Bukas. Dira to? Bukas na brand. Mahal din na. Okay ra kay gisipti man. Naya magbangsak ha. So, i-check ko na ang mga breaker. Ano na ikunik ni Munji nga breaker. Ang kaso kanini, napalit taog. Taas nga gani. Hindi mo ikaabot sa atua. Naraman ni sa DIY. Hardware. Taas nga duha kay gani ba? Hindi mo ikaabot diri. Ug sa shower. Sa taas man ibutang. Suki na. Ano mo siya magdala sa kuryente? Init. Hindi man maano kay bubo. Ano, kumplito ka na. Napod ni.
kay basinog. Asa may ko to ni murag lapad? Pala. Ma'am kay para maihap na to ang metal paring ba. Iya sa nang ipang kabitanan. Karang wala tayo masubra. Isi ko mambi kay ipang tangtang na mo ag kuan ba kana mga kurtina hanggi ilabhan. Panglabhan na mo katong kurtina pud nga para pang Pasko kay ipuli na mo. So manina humani kuan gi na pinisingan na pud ani pinisingan na iskimputan na pud ni Randolph. So niskimputan na tanan diri sa CR. Ang huwang dani ko na naman magliha og iksos na naman. Lihaan po ning iskimkot kay Kung dili pa pwede itao kay grabe ang abugan ni. grabe ang abog ani musud sa Musud sa hiti, musud sa bugaon niya ba? wawa naman yung mga miming busy kay man mi di na mapansin bitaw. Naglablab pa man ta ganiha. Oy. Busy kay nang labas si mama man. Nuko. Imam B, ijay gipangkabit sa niya ang mga nabili nga paring ba para maihap ra jud kuno. So ugma pa na siya magpididus. Dali ra man na kay basin day ugma sakto ra day ang kuan paring di na ta mo palit. Kay na pa may murag tulo dadto. Kasi mga gamay na laman jud kuan nato. Kay di pwede nga mo palit tag kuan nga masubra kay wa nay magamitan. So daghan-daghan pud siya na muhat. So mga pila ay kuwang sa ani Duplex? Oh. Asa? Kuan? metal paling paring Nga, unom na gina. unom niya hardiplex na may duha dadto Upat ko lang. kuno ka upat ra ni ka aw na may duha sa basig ay kani mag unom tanan tong itom ba aw brown Awat yung adi niya diya. Dito ba yun? muliki to kay murag yuta jud siya no ni bitos munching pag silsil kuno niya dali kay na tangtang Ha? bitos munching ka pag silsil niya sa likod ba dali kuno tangtang na naman nanay puti nagkuan ko puti man na i-deliver karon wala sinaw na nya kanang ato putang pala nimo kanang murag white na dili Kimbot? Wala na pintaran dito. ay abot nga kanang unang primer nga dili Kaya? ah Kaya. dili Pintaran dito. Kami rin. Tangan luwin. nga ulan sana mag-deliver sa kuan painsan kay gi-order jud ako ni sa kay puti na go ako ra ihatod og bayad chat na ko ni kuan Gandaghan di po. Okay, lamat!
Kaiwan sa gawas. Luto ko dari uguan ka ng basoy. Ano na, tangan na o ka ng latex ba na, no? Pakapit sa pintura. Gwapa na kayo. Agas? Tiplon. Dili mo surod? Dili ba kini may salpak sa diha? Dili sulod sa nadaan. Oh. Para mo kabit sa kuan ba? Kana siya, murag gusto nga na na. Ako gaya ng gilipiwan kay abog gayo. Na. Ang kurtihan na. Alipay na sa steel hand. So, Guys, tuya kay no, kay gilantan. So na limpyo na din guys. Salamat kayo sa mapamatawad ang kuan guys kanang shower kay nakuha lagi sa drill. Ano to? Katong pang drill ba? Bali nga. Kung bali nakigahi ka dyan. Abi ko salamin. Hindi na. Iksus na. Lugar na. Salamat Mambi. Salamat Mami ni. Ganahan ko anak. Ano nag-sale sakto jud do dai no? Asa na sa dai? 1,000 kapin mag electric fan. Yan, duty na niya. May lang. Ay, wala na siya. Sa mo hangin na. I-charge na? Ay na ano? Atong butang ano? Wala. Sana ko. Oh. Pwede na. Para lugar na. Wala. Hindi sila. Uy, kami ito brown na to ay. Magamit nila ni Inday ni gabi. Igang ako na dili. Isa na i-charge na, Day? Nahiubura ba? Ay, ipatlulo din yung masakit yung Hangin? Wala ko sugod yun. Sige, Bi! Kasi dali po na hulubat. Nili, no gini. Mahal kay Bi. Sila na. Kapit sa kalibo. Saba lang. Akang tibay, akang tayo butang. Hindi mo kong lugo sa ginawin ko ito sa kong mailong. Kasi brand. Jesus life. Kanibag man na ako. Na ako pang simba. Pila na lang. Di ko kayo ba wala na mag-order. Kung simba man na ako. Good kay. Sorry jo kayo guys, kaya di ko mahilig. Ba na, gihatag ko ba ato kong bag ni... Sis ate Inin. Muna, ano sa to? Sis muna. Itong sa buhol na madutag buhol mo niya. Kitag kaniya sa Cebu. Pareha mo. Mga burke? Sa taot diha ni mo na Borky, tigtanaw pa ba ka na mo? Muto, nag-connect ko na ko na. May training ina nina ba? Ano ba yan? Hala, ano pang... Wala. Puti man. Hindi, buti ito. Ay, pares ka muna Borky. Hani, hala cute. Diba? Cute siya. Ming no, cute Ming. Cute Ming. Hello. Cute. Cute, Ming.
bag ni? Palit food ka bag ni Neng? Ha? Gibulusan na mo ng bintana guys kay abog man jud ganihan diri good kay na pinatrabaho. Sulod. Jo. Maglibang ka, dili na ginagawa sa bahay.